Gihisgutan ang nahitabo sa mga Israelita diri sa unang pagbasa nga sa dihang nangamatay na ang ilang mga katigulangan unsa may ilang gibuhat, misugod sila pagsunod sa mga Diyos-Diyos, sa mga tao nga naglibot nila. Nya pagsunod na nila ato, nasuko ang Ginoo, gitugutan na nga sila sulungon, tulison, pamatyon o nangabihag sila. Nagkalisod-lisod na sila maayo. Bisan gani og makigubat sila, ngilngig makay na sila sa gubat ni mga Israelita, hantod gani karon sige ni sila gubat, hilig kay gubat. Pero mapildi na sila sa ilang mga kaaway. Kay ang Ginoo na matud pa sa unang pagbasa, nakigbatok na nila. Imbis sa una ang Ginoo mo dipinsa nila, mutabang nila, karon ang Ginoo mao nay ilang kontra. Ug ngano man ni tungod sa ilag yung pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, di ay nangutana diri unsaon niya pagsuod sa langit. Niya ingos Kristo tumana ang sugo sa Ginoo. Ana. Niya unsa may sugo sa Ginoo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak. Mga simple ka, ginay common. Tahura imong mamagpapa, ana, ayaw pangabit, unsa pa na diha, ayaw pag sa buntong lain, unang ko kibaw, simbaha ang Ginoo, adlaw balaana ang adlaw igpapahulay, katong 10 commandments ba, ana, niyan ingon dayon ning batanon, ako naman ang gituman, Lord, tanan gyud, ako nang gituman, unsa pa may kuwang, dunay gipuno si Kristo nga wa sa 10 commandments. Unsa man? Siya paulis inyo, nya gusto jud kang mahingpit kanang kuan na jud kay ka, kanang suod na jud kay kas Ginoo, nya mahimo na jud kang holy kaayo, ibaligya tong tanan nimong katigayunan, nya ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Mao ni ang tumong nganong gisugo tas Ginoo ng 10 commandments aron ka maotang mamaligya sa tanan nga atong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa kabus. Ang 10 commandments way kapuslanan basta di ta ka maong mubiya sa tanan unya mo share sa tanan ngadto sa mga kabus. Mao toy makapahingpit, makapa-perfect ba? Di ba kanang mga estudyante pa ta mangita magitag perfect score. Unsa may gusto ninyo, perfect or naay wrong? Kanang mga ginikanan ingnon magay nila mga anak basta ma-perfect ka naay Jollibee. Love tuon sa mayo usagon mangupya na lang ng mga estudyante para lang gyud maka-perfect kay naa may reward. Pero dili perfect, ay na may wrong usa. So 99 na. So naay wrong usa, wa na kay reward. Muna si Kristo sad ingon sa siya, gusto kang mahimong perfect or hingpit? Ala, ibaligya sad ang tanan. Nilakaw ang batanon nga masulubon kay dato man siya kayo. Kamo suguon mo ron ani, igumas misa, ibaligya ang tanan nga ipalit og slot. Sugot mo. Hurot dayon atong slot. Lagi. Kadali ra mahurot ani. 29,500 atong gipamaligya. Nya na pagyud kay sukli, hingpit nga healing and deliverance coming from God through Mother Mary. Mother Mary's healing and deliverance. Ang saban, sugot mo ni, baligya ni mo tanan, nya ipalit ni mo slot. Kamu lang din ibaligya na ninyo tanan ninyong katigayunan, nya ipalit ninyo slot, hurot na yun Ilhan mas mga naong ninyo god. Pero mingon mo din, putim kayo itong tigo man baligya, naunsa ni father, hurot o palitan ng slot, tukod-tukod anang kapilinha, kita kibaw sa ng kapilinha. Klaro kayo na ninyo mga naong. Gahapon, nahalina na ta as of yesterday, nahalina na tag 1,222 slots, 28,000
28,278 slots na lang ang nahibilin. Di ba? Anya, ang sama ni siya. Kaning 28,278 slots. Daghan o jutay ra ni? Kung ikumparar ni sa atong mga properties, kitang tanang mga Katoliko, bisag din hilas Pilipinas, kita lang mga Filipinos ba? Nga mga Katoliko, nya mamaligya kita sa tanan natong katigayunan, nya ihatag nato nga ni para tukod kapilidha, ug mahurot na niya. Pero kay kusog kay tang manggunit sa atong katigayunan, ug mauna nay atong bag-ong Dios-Dios. Kaning atong mga gihuptan karon muna si San Roque, timing sa gayo nga pista niya karon, timing kay sa atong ebanghelyo, ang kinabuhi ni San Roque nagpakita gyud giunsa niya pagbiya ang iyang katigayunan. Una, gibiyaan niya tungod kay ibiyaan pag niya iyang papa, tungod kay mutabang siya sa mga masakiton. Ning lakaw gid siya ngadto sa layong lugar aron mutabang ato mga nabiktima sa COVID. Atong panahon na mo ito'y COVID. Piste ang gitawag ato. Kana bang kulira o piste man, kana betang mura kag masakit, kanang taptan imong panit o mga sakit niya, patyong yung ganang sakita. Labaw pasangla kay dali man kay kang mamatay. Nya mo to iyang giadto dito ning tabang siya alagad ato mga masakiton. Daghan sad siya naayo. Pero siya sad nataptan. Mo nang naa siya samad sa iyang ring may paa. Di naman sad tumaayo kay patyuno naman sa siya ato. Tong di man siya gusto maghasol-hasol sa mga tao, dito na lang siya sa kakahuyan naghuwat siyang kamatayon. Yang Ginoo sad kay ambot og nganong wa sa gito siya patya dayon. Gipadagdan sa siyang iro. Ang iro mo'y tighatag niya pagkaon. Napa ba'y labing kabos nga tao nga ang iro na mo pakaon ni mo? Murag wa na tingali. Kay kanang naghigda di sidewalk, mamugaw pa mag-inas iro. Pero si San Roque, ang iro na nagpakaon niya, portig yung kabusa, pero dato biyan ni sila. Dato, dako siya ko na mag-isla mga kabalero, apil na tong iyang uyuan. Sa to pa dato, inila ni sila. Nya bugtong pag isang anak. Gusto na nga na. Siya rin manununod ato, pero iro na lang nagpakaon niya. Kamong sugot mo, ang mo hatag niyog pamahaw, inyong iro. Rabis pa dire. Gitangag pag yung pan, niya ihatag nga to. Kano niya ang pan, gika babas iro. Namin rabis. Saban, sugot mo na, dili. Dili no. Mao na hinungdan nga wa mahalin dahil natong kapilinha nga mga slots. Mao na kaklaro ana, mao na hinungdan sad nga wa na ni mga ayo ang COVID. Nganoman gihimo naman atong Dios karon ang atong mga properties, ang atong kwarta, ang atong mga alahas, ang atong kabtangan. Mao na may atong Ginoo, mao na may gitawag natong manluluwas nato. Di naman ta mosalig sa Ginoo nga muluwas nato ang ato namang balay, ang ato namang mga millions, ang ato namang mga alahas ug atong gahom nga tawhanon. Mao na may makaluwas nato na kun wa tay kwarta para nato, wa gyud ayo ang kinabuhi. Unang hangtod karon wa nasad mo epekto ang gahom sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, inigsulong nila padong sa gubat ang Ginoo na ilang kontra. Kinsa maroy atong gigubat ang COVID. Ang COVID nakigubat ta, purti ng daghanang patay nato sa pagpakigubat aning COVID. Ang atong mga sundao, nga atong mga medical people, daghan na kay nilang nangamatay, mga doctors, mga nurses, apil na sa ning naghatag ng mga amelioration kana mga ayuda, apil sa mga pari nangamatay na, hasta mga obispo tungod aning gubata. Grabe ni nga gubat, global ni, World War III na ni. Nya mudaog ta. Way siguro hasta ning nagwali ugma wa na ni. Kay wa na tatabangis Ginoo, kay ang ato na rong gihimong Ginoo mao na ang atong kwarta, mao na ang pleasures, comfort dinhi sa kalibutan. Wa pagita kamatngon ani.
Diya diri ay gibutang ang Ginoo na luoy nila, gipadadaan silang mga maghuhukom, mga judges ba? Kay wala gid tayo mugiya nila. So padadaan silang mga judges. Unsa may resulta? Musunod silang kadiyot. Nya mamatay maginang tao. Ikamatay na atong buutan nga maghuhukom nga magtudlo nila unsay angay buhaton, matud pa diri mo balik na pud sila sa ilang naandan. Puerte na sad nila hinuong yung tig-aha. Dubli-dublihon pa. Karon kita katong pag-abot atong World War II. Nabuutan ba yung mga tao? Daghan ba ya kayong nangahimo atong mga converted kay nagpasalamat nga nahusay. Ang botong napabaybuhi nga nakaabot ato karon. Napa? Pangutan na sila. Nabuutan manimba nagmaayo niya, magtinabangay na gyud, maghinatagay kog pagkaon kay sunan katong binakwitay nila sa una. Pero sa dihang nasettle na sad, alam, igihay na sad anang yuta, kanang mga utlanan, kanang mga agianan, panguralo na, bisag wa nay agianang silingan, halapit on gyud maayo kay ako ning yuta, huwatag bagubat na sad. Nakaroon tanawa, ini-quarantine mo, mabiyag yung kas imong balay. Pildi yung kas kaaway. Maswab test ka. O niya, kung ano, mapasitive. Hasta ning simbahan si Radaan eh. Dili ba gubat ni? Dili ba pabakwiton ka? Popariha. Nyapat yun pag yung ka dito sa imong bakwitan. Posible pag yung ato ka dito patyo. Biyaan ginani mo imong balay. Masiradaan kong balay, bisa kung sa kadako, basta na kay COVID, kuhaon gyud ka. Nya kamong tanan, di mo kalusot diha. Wa na mamintana na lang mo silingan, din agid mo ka gawas-gawas, padlak gyud mong tanan. Prisuhon kas kaugalingon nimong balay, nya kuhaon to katong utok sa COVID. Ibutang to dito sa tawagan na dito. Quarantine. Adto dito ibutang. Maghilak lang intawon, hantod mamatay, inigbalik usahay, abo na. Di kakita ang mga parinti. Nganong nahitabo man ni? Wa nay gahom ang Ginoo dinis Pilipinas ug sa kalibutan nga 40 naman tang daghanan nato mga Katoliko, 1.7 billion na gud tang Katoliko kuno sa tibuok kalibutan. Punan pas mga Kristiyano nga dili Katoliko, mga 2 billion na gid tingali ta. Nganong wa naman mo epekto nga atong pag-ampo 40 namang linuhuray. Nguban gani wa na ang tuhod perti ng kubala. Hasta hinong atong mga lugar nga atong adtuonon kay para mangayo taghiling sa maanang mga pilgrim centers nangasira man. Ang ano na sayo na kay tubag na as first reading. Kay wa naman ta magsunod sa Ginoo, wa na ta magsimba niya, wa na ta mag-alagad niya. Ang atong gialagaran ang mga Diyos-Diyos sa kalibutan nga attractive kaayo, mga balay, mga sakyanan, yuta, mga alahas, kwarta, na kining tanan pulos gini nato biyaan inig kaigo nato sa COVID. Biyaan ra gid ni nato. Muna sugod karon ibaligya na lang ng tanan atong ipalit og slat para sa kapilinha. Iguman atong palit, mga matay dayon tang tanan. Nya tuan ang mahal nga birhen, gauna na dito, ingon siya, welcome to my kapilinha, ang eternal happiness in heaven. Ug mao na gipangandoy ni San Roque, bahala nagsakiton ko dinhi, bahala nagmamatay ko dinhi, ma-welcome lang ko didtos gingharias langit, ang tinuod nga lugar, ang tinuod nga balay. Basig inyo sa niya kung mahayan, pader ni palit ko sa kapilinha imong slat, nya nga ano malaging namatay ang lagi tong akong gipahinungdan. Huwat lang sa mamatay ka, magkita mo dito sa langit. Nya usaragi rason, impiernohonon unta to siya, na langit na lang, nga naman, nakapalit, makag-usak kaslat, doon na naman kay bahandi dito sa langit. Di ba? Naingon si Kristo, ibaligya ang tanan, ihatag ang halin nga sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi dito sa langit. Di ba? Di mo musabot. Sige, perti na akong pangugat diri, di mo musabot. Ala mo diha.
sa pagdawat og ganti gikan sa Ginoo ba kaha or gikan sa atong isigataw, unsa may inyong pilion, kanang maulahi mo o mauna? Gana bang sa pagdawat ba, mga ayuda ba, or dawat tag mga vaccine, dawat tag mga rewards, unsa may gusto ninyo, kanang mauwahi mo o mauna? Ulahi? Mauna gino. Dinhi sa simbahan ug manimba mo, asa man mo, sa unahan o sa awahian? Sa awahian. Kari mi dire sa awahian pader kay daghan ra ba kunong naulahi mahiuna niya ang nahanas unahan mauwahi. Mga igsoon, si Kristo nagpasabot dinhi og kanibang experience ang pagsinati sa presensya sa Ginoo, ang pagsinati sa iyang gingharian. Daghan kaayo nga nagsigig simba, naniguang nalag sinimba, pero wa pagyod kasinati o Ginoo. Daghan sang mga pari, naniguang nalas pagkapari, nangahimo na lang obispo, nangahimo na lang kardinal, ang uban gani nahimong Santo Papa, pero wa kasinati sa Ginoo. Oh, kamoron din pila man kabuk ninyo ang nakasinati o Ginoo, tasang kamot? Ngayon. Siguro mo, nga nakasinati mo Ginoo. Istoryahe. Si San Vicente Ferrer nakasinati o Ginoo. Unsa may nahitabo, gibiyaan niya tanan. Si San Francisco de Assisi nakasinati Ginoo. Unsa nahitabo, gibiyaan niyang tanan. Si Mother Teresa of Calcutta nakasinati o Ginoo, gibiyaan niya ang tanan. Kamo, makabiya mo sa tanan. Tanan imong anak, imong bana, imong asawa, imong balay, imong yuta, biyaan nimo. Oh, wa na anything. Kay wa man kasinati. Kay kung makasinati ka Ginoo, sama nila ni San Pedro, nila ni San Juan, nila ni Andres, katubang pag suroy ni Kristo, pag iyong Kristo, sunod mo nako, niya nakasinati sila Ginoo. Biya yun, biyaan ang ilang panagatan, biyaan ang ilang papa, biyaan ang ilang pamilya. Sa diha ganing gibiyaan si Kristo sa tanan, niingon man ni San Pedro, asa man mi padong, ug mubiya minimo, nga naa man nimo ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Sa to pa, ang butang sa kalibutan mawa na'y bili kung maka-experience tas Ginoo. Wa na gibili. Mura na lang na silag basura. Di karon, kumusta man ang imong tanaw sa imong anak, ikumpara nimo sa Ginoo, murag basura o dili? Ikumpara sa Ginoo ba? Uy, dili, uy, ang Ginoo mo yung basura. Maubita na sa mga balay karon kanang mag-blessing ko. Ako raman yung secret nga mga teknik, pangitaon ako haing altar. Tagsa ra jud kayong balay nga dagko kayong altar nga visible kayo. Kasagaran sa ilang balay, ang visible kayo ang TV dagko kayong TV. Ana kana mga wall decors o dagko kay na. Pero ang altar murag sag sa sayaw to agisuksok atong kilid sa mga lugpit-lugpit dito kana mga corner nga di na gid hapit makita. Nyag na sa ibutang des ubos temporary sad. Muna malipay ko ana mga balay bitaw nga gi-design gid nila ang ilang altar nga fixed sa ilang aning kuan kaning bongbong unya portig yung bisibula dagko nga mga ko may pagkahimong suga-suga moingon jud ko i-blessing ako, uy congratulations nindot kay imong altar. Pare-parihar sad kanindot sa imong TV. Ana? May karon sa inyong balay, nindot inyong altar. Kana sa visible pa lang na. Karon sa inyong pagtinagdanay, kumusta man? Diyos nun o tawhanon? Sige. Kung ikaw ginikanan mga saba o mangusi ka sa imong anak, manglatos ka, ang sabi na, Diyos nun o tawhanon? Tubag, tawhanon. Di sa to pa, ang Ginoo basura.
wa kay labot, di na nako gamiton ang imong style. Kaning kasaba kay mao ni makapanton ani akong anak. Nya ang Ginoo lagi yun, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Wala, patay mo diya. Eh karon, sa naman. Tutok mo muna ako. kamong ba nag-asawa sa inyong pagtinagdanay sa man, Diyos nun o tawhanon? Kung ikaw asawa magyaw-yaw ka sa imong bana, unsa na, Diyos nun, tawhanon? Yawa mo magamit ana. Mga buangon mo. Mauna, inigamit ni mo ana ang sa Ginoo basura. Kanang imong style, Lord, basura na di na magsilbi ani kung banang bisyoso ug di ko ni kasabaan, asa man nimo undang? Kasabaan ko gini, hulgaon ko gining animal. Kung tinudoon sa gini, buwagan ko man sad ngano man di ay. Ang imong hari sa imong kaugalingon karon tawhanon. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga Israelita gibadlong ni Hutam kay naghimo silag hari nga wa gitugot sa Ginoo. Nya iyang gihimo ang pasumbingay nga ang mga kahoy nangandoy nga harian sa ubas, sa kahoy igira nang malibad ang tanan. Nya karon namugos gid silang doon na sila ihari, nadto sila sa sampinit. Ang sampinit niingon, sige, pasilong mo diri nako. Inigpasilong sa kanang kuan, kahoy ngadto sa sampinit. Iya man ang anaon, dingyupan. Unsaon man na sa sampinit, patyon ang kahoy. Ang kahoy nga pangita mo diag kana mga bagon nga, kana mga bahin bang bagon, mga muana sa kaning kuan, muana sa kahoy, patay ang kahoy eh. Yung mo man na style sa sampinit, harian ti ka pero sundatan na akong gusto na ang Ginoo gusto sa siyang sundo nato ang tanan niyang gusto, pero ang gustos Ginoo lahi sa gustos tao. Ang gustos Ginoo nga malipay ta, ang gusto sa Ginoo nga wa tay sala. Ang gustos Ginoo nga mabalaan ang atong kinabuhi. Mao na iyang ipamugos ang iyang gusto nga naman kahibawa magud siya nga maunay atong gikinahanglan. Kini mangong atong gusto kasagaran wa maigo sa atong gikinahanglan. Tanawan ang gusto kay kag kwarta, maghatag magkalipay ang kwarta. Nigi. Pangita mo dihag mga taong gusto kay kwarta nga malipayon. Bisag pari pa na kusmod ginagnaong. Pero kana mga tao nga wa mangitag kwarta, nangitag mga higala, nya gigamit ang kwarta sa pagpanghatag sa iyang isig katao, sa ilang gikinahanglan aron magkahigalaay sila, nindot kay nagnaong tawhana. Tutok mo muna ko. Kanang imong pangandoy nga makabalay gid ka, dako gyud imong balay, aron nindot gyud nga secured kayo ka, nya kinahanglan concrete, maayo gyud architectural design, nindot man na siya nga pangandoy, nya kinahanglan adto gyud sa overlooking kana yung kita gid nimo ang mga sana nindot og panoramic view. Nindot man na siya. Pero makahatag ba na nimo kalipay og kalinaw? Dili oy, magluos lang ka ditog monitor sa imong CCTV ug wa bay mga mangawat, wa bay mangatkat sa imong koral. Pero kada mga tao nga ang balay nagpilit ra diha sa koral, wa gid nay CCTV. Ngano man malinawon. Wa man gani na trangkay lang, wa man gani kandado ilang kuan, ilang pultahan. Nga naman, malinawon. Nga igabot na silang balay, magsige na naghamag. Katawa na. Nga naman, wa man sila TV. Hindi magduwa sila. Ana, wa man sila radyo. Pero karon sa mga buangon sa mga tao, diyan na may TV. Diyan ka na lagikan. Sig pangayo, unya man ay TV. Ang gipangayuan nga pare, way TV. Napay mga cellphone. Di alahas pa diri. Mo ta nang mangayo dinhi mingon sa ko, kana bang imong naong ba di man naangay mangayo?
himsog kay kag lawas nya nindot kay kag mga alahas ay mga piki manggudi pader mga piki manggudi nako na pa imong naong ay short pa kag mubo kayo sa pa ibugo nimong pari ana na ba maibog ang pari nimo kay hinuon kana mga buangon sa lagi mo lagi nahigugma na sa kwarta og mauna siya makaingon nga ang Ginoo di mo sugot ana. Tanawa ra guro ng ato mga hari sa kalibutan, ang ato bang mga leaders ba, puyra las mga buutan, pero di kayo daghan ang buutan, galabi ang mga tawhanon kaayo. Unsa may gitudlo, kinahanglan gyud nga madato ka. Muna ang ilang gitudlo unsaon gyud pagpadato. Tanawa ng ato mga advertisements tanan unsaon gyud pagpadato. Nya unsa pagisunod, kinahanglan nga nindot kag naong, kinahanglan yung nindot kag naong kanang di gyud ka matiguang ana. Muna ilang kon ang kamatuoran ilang gustong tabunan ilang kamatuoran, gusto islang nindot yung kag naong bisag di gyud ka ay nindot yun. Unya human kana pag yung kinahanglan yung ikaw gyud maoy powerful, ikaw gyud maoy sundon mo na panahon karon sa eleksyon, sige na yung dinautay, siging dinautay kay gusto gyud nga ako ra gyud mo'y maayo kana sila tanan mga buangona pangitaay anang sayop hinapakay anang lapok sa ilang mga naong apil ra ba sad ni usahay mao nang gitudlo sa kalibutan kagubot mga leaders na nato kanasan linibakay ana i-post sa social media mga fake news dala mao gid na ug ang katapusan nga gitudlo kinahanglang dili ka mamatay ayaw gyud pakamatay likay gyud ang kamatayon mao man ri gitudlo saman nisunod mo ana ha musunod gani ka ana ratol gyud ka musunod gani ka ana wa jud kay kalinaw ug kalipay labaw tanan wa jud kay kabalaan. Muna ang Ginoo mo suno maningkamot yun sunda ang akong kabubuton huwata unsay akong isulti ninyo ay mo paghimog inyong kaugalingong mga desisyon grabe kita rumuhimog desisyon unhan na to ang Ginoo unhan mga ginikanan lang daan gusto kay anak nga laki ang nigawas babae man himuon nilang laki ilang anak padua-duaon nilang bula aron mo ra sa kuan shortan gauna na ka. Amo na ini kadako tumboy. Unya sad gusto kay babae. Ang nigawas laki, ribon-ribonan sang buhok na ri ana. Sulob-suloban sa nang binabay, ay kadako. Bayot. Nya nagtakod naman perti nang daghana. Kuya pag ining gawali takdag ba no ni. Mga tawhanon man kay ang giapas ang akong gusto. Mga igsuon, ang atong gusto, dili gyud gusto sa Ginoo. Pero ang gusto sa Ginoo, mo'y atong gikinahanglan aron mahimot ang tinuod nga malipayon ug malinawon. Ang sa may gusto sa Ginoo karon, mamalit mog slat o dili? Sa inyong paminaw, sa may gusto sa Ginoo karon, mamalit mo aning slat para kapilinha o dili? Dayo sa kahigayon sa akong pagpamalandong niini ingon daghan ang dinapit apan jutay ra ang gipili murag naka-question ko nganong mao man ni ang gisulti sa ibanghilista nga ang gidapit na puno man tong ilang lugar nga gikumbirahan sa ato pa mga pinili na to sila di ba o yun mo dili mura mamugway klaro pinili na to kay tuan na naglingkod naman dito sa lugar ni ko puno usa ra ka buok ang iyang nakit-an nga wa magsulob sa bisti sa kasal nya katurang usa mo iyang gipagapos gilabay ngadtos gawas ato pa usa ra gilabay daghan kayong nahibilin didto nya nganong giingon man hinuon diri pagsulti tungod kay unsa to daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Nasa sige na kong pamalandong nako
basin og ang gipasabot ani sa ibang hilista mao ang mga tao nga katong unang gidapit ba, katong unang gidapit ana. So mo na tingali pasabot ani kay wa man ginitambong ato. Ngadto mo silang ngadto silang tindahan, ngadto sa ilang mga buhat niya paghuman ang uban pagyud gikulata pagyud nila, gipanglatos o gipatay ang mga sinugo sa hari. Kadto tingay sila gipasabot ani no. Sawan sakto? Oo, sakto kayo. Mga igsoon, ang tinuod nga gipasabot ani wa gyud ko kahibaw. Kamo basig nahibaw mo. Kamo na lang sa sabot-sabot. Ang usas mga implications gyud ani nga kani bitawng pinili sa Ginoo kadtong mga tao nga mopili sa Ginoo. Kadto bang tao ba nga mopili sa Ginoo maoy pinili sa Ginoo. Pero pilion gani nimo ang imong uma, ang imong balay, ang imong yuta, ang imong mga tanom, ang imong mga anak, ang imong bana, ang imong asawa, labaw kay sa Ginoo, sinalikway ka. Ihuna-huna ako no karon. Kitarong nanambong dinhi, pila ka buok nato ang mopili gyud sa Ginoo nga isalikway nato ang tanan dinhi sa kalibutan apil ng atong kaugalingon. Pila ka buok tasang kamot. Oh, tanawa, jutay ra jud kayong gipili. Sakto gid ay ang ebanghelista nga bisag niya nata sa misa, di pa kita mo pili is Ginoo, kay do naman tay kondisyon. Moingon man ta, Lord, ako okay ra na Lord, oy makumpro kini akong anak Lord, ayaw lang sa taon Lord, oy kining akong bana Lord, buutan ra ba ni ayaw lang sa taon Lord, oy pero kanang akong ugangan pwede ra gud nagma-COVID Lord, pero karing ayaw lang sa dindi Lord, ana ta ba naaman ta ana nagbinuutan biya gyud ko Lord, wa ba gyud ko magpakasa, wa gyud ko giyatakan akong isig ka tao, tabangi lang sa taon ko Lord, oy ana no kakawa na o kana dili ka pinili is Ginoo, pinilian ka, iglalabay ka ngadtos gawas. Ngano man, wa man nimo pili ang Ginoo. Muna nga atong unang pagbasa, purting ninduta ani nga sitwasyon. Aktual man ning nahitabo. Kani si Hepti or Jipta man ni sa English, usa ni siya ka manggugubat nga mipabarog pagbalik sa gingharian sa mga Israelita. Kay nabihag naman ni sila, nangabuntog naman nila sa gubat, mo na nga duna nalay gagmay-gagmay grupo nga makig-away ngadto sa ilang mga kaaway. Mo nang niingon si kay gamay ra gud taon sila nya gatuo gyud si Hipti nga kani pildi gimis gubat anig di tabangas Ginoo. Mo tong niingon siya sa Ginoo, ni saad siya, Lord, karon makigubat man ko sa mga sa to amonihanon ligon ra ba ning kontraha Lord pero kung imo kong tabangan mabuntog ni nako, isaad nako nimo ang special kaayo nga halad nya uso mo nas ilas una kanang mga imong anak ihalad sa Ginoo or imong isig ka tawo ihalad sa Ginoo. Saad siya kinsay unang mugawas sa akong balay aron pagsugat nako inigdaog nako sa gubat, akong ihalad nimo isip sinunog. Kamo, musaad mo gingon ana, na kung mupasarlan ko sa board exam Lord, ang unang musugat na ko sa balay, ako dayong sunogon. Musaad mo, dili. Ako, may ko, Lord, mahuman lang ng kapilinhab, ang unang musugat na ko diri sa kumbinto, akong sunogon. Okay, siya na ganing 30 million 30,000 kakuan. Sus, ang musugat ra ba? Ang kapitan ra ba din ni San Vicente? Sus, grabiha gano. Gubuta kas liluan. Okay, sunan ka na inig. Mingon ko, karong inig kas September 8, Lord. Inig pista nimo or mahal nga birhen, inig pista nimo. Mahurot lang inig kahalin kaning 29,500 ka slots. Mahurot lang ang unang mo gawas diha sa
sugat na ko, igabot na ko sa parokya, ako yung sunogon para nimo. Ano? May lagang mo gawas ang kuan sa Kristan, kay dali ra kay sunogon. So, sugang mo gawas ang leader sa lektor, sus, patay. Pero grabe kayo. O, tanawa, unsay nahitabo. Sus, pag-uli niya sila, ang nigawas, ang iyamang bugtong anak nga babae. Wa, sila laing anak, kadto ra gyud, teenager. Gitawag lag virgin. Wa maminyo ba? Wa pa maminyo. Dalaga, batanon dalaga, mao may disugat. Nagsayaw-sayaw pa, nagkanta-kanta, paggadahag tamburin. Hasta, no? Ikaw, amahan ka. Kakita ni mo ang imong anak mo unang nisugat. Sa imong bation. Nya imo na nang gisaad kinsay unang musugat. Agbasi gahuna-huna to siyang iyang asawa mo musugat. Isa basta musugat ako sa patay ni ikaw mauni akong pangandoy sus ang asawa kay nagluto man dai dito sa si piyata. Ang anak mo nakasugat yang sugata to papa nimo. Ana ang asawa kay luto pa ko diri. Ana so pag sugat mo patay ang kuan. Gituman ba ni Hipti ang iyang saad? Gituman. Misugot ba ang iyang anak ka ihalad siya? Kamo, mutuman mo sa sugo sa Ginoo o musupak? Kanang moingon ta ba kanunay kada mangina nato rosaryo, kada nato dinhi simba, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ate, pero may tanan no? Karon, unsa man? Mutuman mo. Kita magbuot. Kita magbuot ang atong gusto matuman ang akong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit muna dinhi sa yuta pasagdi ko Lord kay ako ning kaayuhan nya inig kamatay nako pasudla ko das imong gingharian. Mao na itong gusto. Mao gina itong gusto. Kana lang sige ko dinig hangyo nga padaki ang mga agianan kay maglisod og sod ang mga sakyanan kana lang mga inana pagkadaghang mosupak kana daghang mosupak kamo otro mo supak gagmay kay agianan mga bag-id gitaan ang inyo mga koral kana mga kahoy kana mga tanom ninyo mga bag-id gyud ta aron lang kita makasud sa atong tumong. Di gyud mo tan-aw nga nangabag-id na. Nya para nis publiko, kaayuhan nis publiko. Labanan gina nimong gamay kay nimong butang diha. Bahalag magkalisod-lisod ang publiko. Ay nag-iirog ang akong koral, irog patay gyud mo irog man. Nya gamay ra jud kay iroganan, pwede ra jud iirog ang mga 1 foot din na mabag-id. Di gyud ipairog, digiron, sway. Ana. Malangit ka tani? Sa inyong paminaw. Kanang mga klasihas batasan ba? Malangit ka ta? Oh, bahala mo diyan. Kamu hukom-hukom na. Grabe kayo Unya, wa ta katanaw pila kalibo sa ato mga kaigsuonan nga dili gani nato dinhi parishioners nga tandog ang kasing-kasing ug ning hatag sa ilang mga donations para aning ato mga slots labi na gyud karon aning atong gikuan nga kapilinha nakaingon sa ko ba nga kanisan sila mga pinili sa nis Ginoo kay sunan ka wa ka kaila mohatag ka mao bitaw na karon na ay duha nato nga wa gyud maklaim sa RD Pontiap kay pangitaan man ko sa name of sender og sa amount nya ang RD Pontiap ra may ga-takes nako ang kanini ang kuan kanini ang i-take sa RD Pontiap ang control number nya ingnon dayon ka claim the money bring valid ID pero di sila mohatag og kanang name sa mao masana Palawan email pero inigabot didto di gyud i-release basta di ko ka-provide sa name of sender bisan ganig wrong spelling ang name of sender or ang ako bangan di gyud i-release ingon ni siya sir tawagi ang imong sender nako ma'am pari man ko diha San Vicente nagwali raman ko nga naami project nya mga
online man na sila nga parishioner nagtan-aw sa kong misa diya sa YouTube. Nya, wa man sila mohatag nako sa ilang ngan. Kinsa may akong i-communicate. Nakakita mo sa problema, di na mo problema, sir. Imo na, sir. Naku ba, nakakita ba mo sa akong sitwasyon? Imo kong ingnon, ipakontak ang sender. Kinsa may akong kontakon, nga kamura ang inyo mang opisina, ang RD Poncia, maura may ga-text nako. Nya mga online man nga parishioner, wa man ko kailaan na nila. Nang hatag raman na sila dinhi. Nako, ay di na nako problema, sir. Oo, sayang, pero di man na mo marilis. Ato man ang patakaran. Nako, basahan ng inyong kuan, inyong text nako. Ngano man laging imo man kung gi-instructionan man ko dinhi nga claim the money, bring valid ID. Niya naman ko valid ID. Nganong di man ko nimo i-release. Nga mao may instruction dinhi. Ingon di sa, ay kuan man guna, sir, control man sa guna namo. Nganong mamugos man sad ka? Ana. Kami mo imong daoton. Ako may madaot ana, sir. Ug akong ikon ako. Bitaw sad no. Lakaw na lang ko. Pilara ko ng pilara sa kani gidunit ani. Lakaw na lang ko kaysa magkalalis mi. Kani ingon ani ba? Ako lang ning gihisgutan tungod kay nga naman. Daghang mga tawo nga wa ta kaila mingtabang nato dinhi. Pero niya hinoy atong mga kaila, di gyud mo tabang. Di ba? Mura magsalikwaot kay paminahon. Mao na daghan yung gipil daghan ang gidapit jutay ra gyud ang mapili. Karon di anatay halin nga ning abot naman ni og 1,834 ka slots ang atong halin. Daghan na. Hapit na mo 2,000, 27,666 na hibilin. Ako na lang ning ipresyo nga kaning 1,834 more or less katao pinili na ni Ginoo. Nga naman mipili man sila sa paghatag kaysa pag kanang ana silang kaugalingon ako ni bahalag mag-project mo diya kapilin ha unsa pa ng project anang padersyano da slat bahala nang naon niyag mapislat na diha di ko mo palit anang iyang slat kay ako ni galisod ko ron ana no na may mga tao ingon ana wala mo diha. Kamo karon kani slat lang ganin ni unsa nakagmoingon ang Ginoo nimo higugmaa ang kabit sa imong bana. Sige tubag higugmaa ng barkada sa imong anak nga manuyupay nga mo'y nakaingon nga ang imong anak ron porti ng adika higugmaa na. Sugot mo na. Tutok na kung di mo manugot nga niya pagay mo nanimba mo karong buntaga sige lang mo balik-balik din puol na kay nato mga naong inatubangay unsa nakatong may simba-simba no mao na daghan gyud ang gitawag ang tanang tao gidapit sa Ginoo panood mo diri sa akong gingharian panood mo diri sa akong bangkete pero sundan ninyo ang kinaiya sa mga bantugan nga mga tao sama ni Hipta, sama nila ni David, nila ni Solomon o sa mga apostoles ni Kristo o ubang mga santos nga mas gipili nila ang Ginoo kaysa ilang gusto. Mas gipili nila ang kabubuton sa Ginoo kaysa ilang gusto untang mahitabo nila. Kusog kay tang mosupak sa Ginoo niya. No? Karon daghang kay gipang-post diha sa Facebook mga kandila kay daghang kuno nangamatay aning vaccination daghang nangamatay sa vaccine nya mao ba na hinungdan nga magdinautay na ta nga ang pagpabaksin dili maayo nga 14 taong paningkamot sa ato mga eksperto niini apil pang ato mga eksperto sa simbahan gi-analyze nig maayo gipamalandungan nig maayo nga mauni ang solusyon niining atong giatubang nga pandemic nya na pagiuban nga magsigig daot kay tungod lang kuno na nangamatay nga nabaksinan mahadlok ta nang kamatayon tungod lang sa baksin. Ang atong kahadlokan nga bisag wa tay baksin mamatay man gid ta ang kuyaw kun mas gipili nato ang atong kaugalingon kaysa katilingban. Mas gipili nato nga dili ta mo tabang sa katilingban pero naa ta nagsupsup sa katilingban sa atong panginabuhian. Ingon ana man gud ta ka selfish ba? Naa ta nagsalig sa katilingban pero ang katilingban karon nangandoy sige na tabangi ko diri pabaksin mo
Isa unyag mamatay ko, sagdi lang na may mahibilin. Kay katilingban man eh. Katilingban man. Ayaw nagbaliha ang imong kaugalingon, katilingban man eh. Mao to'y gisulti sa anak ni Hipti. Pa, kung nakasaad kas Ginoo, nya gipadaog ra ba kas Ginoo, ayaw kog baliha o saraman ko kabuok. Sunuga ko, pati ako, tumanang saad imos Ginoo kay para tos katilingban. Kaysa di nimo tumanon, mga matay mong tanan, kay silutan mos Ginoo kay wa ka magtuman sa imong saad nga katilingbanon. Society must prevail over individuals. But society in return must also take care of individual. An individual should always adhere to the mandate of society. Kay mas dako, para gusto inyong pamilya god, imong anak 5 ka buok, hutdon tanig patay imong anak nay. Ingon ka, ako nalay patyadong, ibilin taon na kadapan ay kaugmaon sila. Ako hapit naman kumatay, kana lang sila, kay mga batanon pa na. Di ba, mo anak man kita, no? Mo anak mo, dili. Mo anak. Nya kinsa maroy hapit na mamatay. Kita. Kinsa may mo padayon, ang katilingban. Nya nganong ihikaw pa manato ang atong pag-atiman sa katilingban para munindot tungod lang sa atong hapit na matapos na kinabuhi. Di ba? Nya ugaton ning buhaton, muhatag dayon ang Ginoo og daghan pang katuigan nga magmalinaon, magmalambuon og himsog tantanan. Ngano man kay niingon naman ta, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton, dili sa akong kabubuton. Lipay kay Ginoo ana, iya din tantagaan, no? Muna mamog nga luyag maayo, aw sige, wala mo diya. Kumon kaayo kining maong ebanghelyo sa atong kinabuhi nga pagsigig simba nga ningon lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa pultahan sa langit. Mas sayon pas kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Ang dagom pati man ang gamaya. Mas sayon pa sa kamilyo paglusot ana kaysa dato pagsud sa gingharias langit. Pero bisag gisulti na ni Kristo, bisag kapila na ni nato nabati, bisag daghan na kay mga tao nga mipakita og example na kinahanglan yung sundo ni ug unsa kanindot ang mahitabo kung sundo ni nato, wa kita makumbinser kasagaran. Mga ambisyon lang yapon tang madato. Maglikay kita anang kakabos. Nga gisigihan na maginuta nagbalik-balik, bulahan kamong mga kabos. Sumpay man ni sa ebanghelyo kagahapon mga igsuon, katong dato nga batanon, nga giingnang Hesus ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos, nilakaw nga masulubon. Nya karon gisumpayan ni Hesus iyang gi-explain pastang lisura gid ay no sa pagsud sa langit kay kadtong batan-on nga dato gasigi gud to siya tuman sa 10 commandments. Niingon gud si Kristo ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw unsa to pakighilawas, tahura imong mamagpapa, higugma imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Niingon gud to siya, Ginoo ako na gid ning gituman ang tanan unsa pa may kuwang. Niya ingon si Jesus, usa na lay kuwang para mahingpit ka. Uli sa inyo, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos, niya makabaton dayon kag bahandi dito sa langit. Niya balik din ug sunod kanako. Milakaw ang batanon nga masulubon. Muna si Jesus karon ni continue siya pag-ingon, pagkalisura gyud sa usa ka dato. Na karon kita ron nagasigig simba unsa may naas atong kasing-kasing ron nga madato o mapobre. Mapobre, bakakon mo. Ang naas atong kasing-kasing karon o Jesus, kung mahimo lang yun, marang-arang akong kahimtang. Wagi na ning kamot aron mapobre, pero naay pipila. Si Mother Teresa of Calcutta naningkamot gyud nga mapobre
mo nang iyang gialagaran ang the poorest of the poor. Nya ni puyo sad siya uban kanila. Si Saint Francis of Assisi, si Saint John Mary Vianney, ang patron namo sa mga pari. Sila si Saint John Bosco, Saint Vincent de Paul, Saint Vincent Ferrer, San Roque. Porti ginilang paningkamot aron lang gid sila mapobre. Bisag available kaayo ang bahandi. Naningkamot gid sila aron mapobre. Ngano man nakasabot kay sila unsa ning pagsud og langit. Muna ang atong misyon karon maningkamotang mapobre. Sige, ingnan niya na inyong mga kauban. Nang inyong mga kauban dinig simba, ingnan na sila. Maningkamotang mapobre aron ta malangit. Likaya na tong madato kay maimpierno ta. Kana, nana. Ang inyong mga anak, kamo mga ginikanan, hala, sultihin na nagmayo. Dong, day, paningkamot, yun mong mapobre. Aron mo malangit. Ayaw mo paningkamot nga madato kay maimpierno mo. Kay maglisod, yugsod ang dato ngadto sa langit. Sus, ninduta anino, mo ni itudlo bas mga ginikanan, bas mga anak. So, agin taro'y problema, way magkinihaay, way magsig pamaligya ng drugas, way magsigig baligya ng ilang lawas isip mga prostitute, wa say mamalit. Wa say mamalit. Pare, palit pa nang siya. Ingon na ba kay nganong mamaligya pa man kog drugas, nganong magsugal pa man ko, nganong mangurakot pa man ko, nganong magkorupsyon man ko, nga makapadato man ni. Niya ang akong tumong langit man. So ang government officials, mga lagad isip kabos. Dili magsigig gamit anang kwarta aron sa ilang kaugalingon. Ang parisan magsigig dupa-dupa aron mahimong kabos. Dili magsigig gukod anang kolekta, hain na dapitan ng kolekta na. Ana? Unya, unsa may mahitabo sa kalibutan kung mao na ni ang atong makatunan, mao na ni ang atong paradigm. Mahimo tang magkahiusa. Naa ang kalinaw kahiusa ug mao na ni ang gitawag og muabot kanamo ang imong gingharian. Mga igsoon nga kinahanglan ta niini og pagtuo nga lig-on. Muna si Gideon sa unang pagbasa sa iyang kakabos, sa iyang pagka sinalikway, wa gid in taon, katago-tago lang taon siya to giok atong iyang trigo. Dinaog-daog, persecuted, giingnas Ginoo, ubanante ka. Himua ang tanan nimong gahom, buntugan ang tanan nimong kaaway. Ang kinakusga na tong kaaway ros kalibutan, kining materialism, kanig yung pagkahakog na to aning mga butang sa kalibutan nga mupatay na tas atong isig katao para lang yun maangkon ang mga butang, para dili ta mailisan sa atong posisyon, mupatay, mudaot sa isig katao. Mao ni ang dako kay natong kaaway nga buntugonon. Yung sao ni pagbuntog, kakabos. Muna ni Ingos Kristo dire, ay lamog kabalaka, kamong nibiya sa tanan. Kaya ningon mas San Pedro dire, kami, unsa may mahitabo na mo, Lord, nga amo naman yung gibiyaan ang tanan. Yeah. Ingon dayon si Jesus, kamo nga mibiya sa inyong mga panimalay, sa inyong mga uma, sa inyong mga ginikanan, asawa, anak. Ingon siya, makabaton mo og sobra pa sa gatusan kapilo sa inyong gibiyaan. Unya, tagaan pagid mo kinabuhing way katapusan. Mura sa ni tingali ang pagkasulti ni Jesus og makaingon ta anig sa ato paning panahon karon, makaingon kita istoryahe. Sunan ka? Og mubiya kag uma, mubiya kag bahandi, iuli nimo gatusan, sobras gatusan kapilo. Ato ko nung suwayag subay kadiyot. Si Mother Teresa of Calcutta, matod pa sa akong nabasahan siyang kinabuhi, pag adto niya didto sa kaning Calcutta, pagsugod niya serve, ang iyang gida nga personal niyang kwarta, $2.
US dollars. Maura gito iyang gigamit aron pag-alagad ato mga naghigda dias daan. Karong panahon na, unsa na may nahitabo atong $2 ni Mother Teresa. Matod pa sa estimate sa nagsuwat, mo average kuno si Mother Teresa og mupakaon og 6 tons ang gibug-aton sa pagkaon ngadto sa mga taong nagkinahanglan kada adlaw 6 tons of food. Ikwentaha ko na rin yung pila na amount, ana. Kanang value meal sa Jollibee, kanang kanon, yan na ay gamay manok, ana. Pila kay gibug-aton, ana. Kabot na siya 1 kilo? Pila na kagramos. Nya i-multiply na nga mahimong 6 tons. Tagpilam ng value meal sa kuan. Ibuta, Jollibee, mahal man ang Jollibee. Ato lang ng may nusag katunga. Panitan ron, pila na ron siya? 79 or 80? Ana. So, 40. Kada kaon, 40. Nya mauna ang iyang gramos. I-multiply na nimo nga mahimong 6,000 kilos. Nya ang presyo nga tag 40, i-multiply sa nimo didto, tan-aw na to og pilay kantidad kada adlaw. Di na ko kamo mo kwenta na. So, siguro mag-average si Mother Teresa og mga nating is mga 300 to 500,000 pesos kada adlaw. Asam ka mangitag kwarta na. Wa sila mag-solicit, wa sila magsigi og kada ganing sana negosyo, wa guys sila ako magdupa-dupam kay kun na stipend sila, sige lang yung alagad. Sige lang alagad. Naa ang ilang wa sila makabsi sa ilang pagkaon, tambal, bayad sa lugar. Wa sila makabsi ni ana. Nya plus pagyod midaghan pagyog maayo ang bukasyon sa ilang kaning community. Kini usan ni siya ka gamay lang kaayong pruiba giunsas Ginoo. Si Saint Francis of Assisi gibiyaan po niya tanan nga matod pa sa istorya hasta ganing iyang purol iyang gibiyaan dito sa ila, galakaw siya sa ila, nigawas siya sa ila, way sinina kay lagot kayo iyang ginikanan og iyang mga kaubas panimalay nganong mupuyo siya og pobre nga kinabuhi nga di man siya mupadayon og kaning manage sa ilang dako kayong bahandi. Iya man gibiyaan. So kalagot nila, gipahubo ang tanan hastang iyang katapusang sapaw, gihubo. Nya unsa may hitabo ni Saint Francis, wa na siya kwarta, sugod siya pakilimos, nya iyang ipanghatag sa iya sa mga kaubang mga pobre. Tan-awa karon ang mga Franciscan communities nakabsan bas pagkaon. Puwerte na nilang daghana, milukop na tibok kalibutan, dagko kay silang nahimong mga accomplishments kana ganing Amerika, ang ga-develop dihas Amerika mao ang mga Franciscans. Ang Holy Land karon ang nag-manage sa Holy Land mao ang mga Franciscans tungod sa ilang pagka-agents of peace. Peace. Ana. Pagkaninduta, mabalik lagi ng kwarta. Prego din nato, sige taghatag sa atong tanang kwarta, hotdo na tughatag, ang musod sad. Minilyon sa doy. Karon gani gipatabang ta aning atong kapilinha, pila na roy atong halin. As of yesterday, niabot na og 1,350 atong halin sa mga slots. Wa na, gamay na lang. Gikas 28,500. 29,500. Karon 28,150 na lang ang available. Di ba? Kanindot ana. Wa man gani mo kapalit. Kay anugunan mas kwarta. Anugunan mas kwarta. Palit mo ano, di ba? Gawas nga tagaan mo healing and deliverance, it times pag nag more than 100 ang inyong gipalit og sa lain-laing paagi ihatag nas Ginoo. Makahimo ba ang Ginoo? Matod pa diri ni Kristo, dili ni mabuhat sa tao, apan walay dili mahimo sa Dios. Mao na ingon San Pedro, kinsa ra may maluwas, unsaon man pagkabuhi namo. Ingon din Ginoo, dili ni mabuhat sa tao, pero
ang tanan mabuhat sa Dios, munang isandig sa Dios. Ingon sa Gideon sa unang pagbasa, unsaon man ako pagbuntog, Lord? Ingon dayong Ginoo, ubananti ka og mabuntog nimo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi. Sunan ka na. Ingka, Lord, unsaon ako pagbuntog aning COVID? Ubananti ka. Dali ra kay ni mawha ang COVID. Mahurot ra mo kamatay, wa nay COVID. Nga naman, kinsa pa may ma-COVID nga nangamatay na mamungtanan. Pero maghimo ang Ginoo og bag-ong kalibutan, bag-ong tao, nya kitang tanan nga nagsunod sa Ginoo nga nanga-COVID, adto na tas langit, wa nay COVID dito. Nya ang mabuhi dinhi, bag-o na sad sila. Mayon sa ning pamatyon tatanan tabla raman sa nato gi-COVID ning atong mga utok, perti naman natong dawua, perti naman atong hangula ani mga yuta, mga balay, mga kwarta, sus, grabe hagid nato. Nagutoy akong giwalihan nga nasuko nako nga akong giingnan nga kanang koral sa imong koral og pero wa ko kay bawo nga naa sa gikoral og ang imong koral nakaalino na sa agianan sa inyong silingan, gubana aron ka malangit. So, pertigin niyang sukua, ingon din siya nga, ikaw pader, wala jud ka masayod nga nung gikoral ko ni akong balay. Kay sa wapan din ako koral, hotdog pangawat ani among silingan, ang akong mga tanom, ang ako diri mga butang, gipangkawat pader. Karong gikoral na nako, wa na makakawat niya. Og ikaw diri pader, og ikaw pader, imong koralon o dili nimo koralon. Basa ko katubag nako. Ako din siyang giingnan. Si Maria bitaw, wa man to mangural, hasta iyang anak gikawat o gipatay siyang atubangan. Unsa man mosunod ka sa mahal nga birhen, dili sa ay di ta maghisgot anak pader, lahi man to, birhen man to. Siya nako din alam ta magistorya manangoy kay magistorya ta murag mga yawaan. Sa bahala na ng yawaan pader, basta ako na jud ning gisecure ang akong balay. Ana ay jud kong ingna pader nga sayop ni akong gibuhat. Sige, pauli sa inyo og ngadto na sa impierno. Nauna wa ko musulti tos tubangan, mapatay pa lang ko dito. To nga lisod kay ni kinabuhi nato. May nang patilawon sa tag-COVID aron kay bawta nga grabe din kinabuhi di biyaan ra ba din nato. Bisag dato kay ka, maigo ka sa COVID, pull out on ka sa imong balay, butang ka dito sa isolation, adto ra sa ka dito mamatay, iguli ni mo sa inyo, abo na ka. So, sa lang paghangol-hangol diya, may pakaron, inyo na lang ang ibaligya tanan niya, inyo i-donate ka ni simbahan, ipalit na itong kapilin ha. So, dakuan na to. Horot din 28,000. Bita-bita sunod lang kita sa Ginoo, ang kabus labi na gyud sa paglikay aning atong kahakog sa mga butang sa kalibutan.